Murag yung action sila na ako. Ang gasakit sa part nun. Ang galing mo. Dili siya. Wala may siya yung kuhan siya sa dili. Katong last time na 2018 mo siya niya. Last time dili pa to. Tapos dili ang sakit kani. Tapos nagsigog dula. Tapos nabikil siya. Dili na po siya. Hindi siya mapiko. Karon magbinahinay sa mga 1 week siguro, mapikaw na ko siya. Mapikaw siya anak pero hindi maglingkod di ka magtupong gani. Kung dili siya sakit. Okay, huwag ko mo siya gamay. Dili. Lagi sa rin pagkakaya. Nagkakuha namin sa Facebook pa. Tulog ka ng pagkakaya sa rin. Alam ko sa Ay, pang-showbiz. Sige na, kulog na ka. Push. Ito na. Isa pa. Straight. Straight push. Manood ka na mo. Sige, isa pa. Ito natin pasunod mo siya. Ano yun? Push. Okay. Sige, lingkod ka na yan. Kini ba ito? Kaya mo rin. Sinalik ko ito ko ba? Amok na. Okay. Kita naman na ulit na. Kira hindi pa sa Sungkong ba sungkong? Amazing. Parang padula na buka ba? Kulog. Happy ka na ka. Sige, isa pa, ginawa. Exhale. Oh my God. Kana. Kilid. Sini, kung pikili ang hawak ka niyo. Pwede ha. Kikinat ang parang ilaw na. Ginawa sir. Yan, relax. Ja. Okay, pahamo. Ginawa. Tara, relax. Ayan. Kalma, kalma. Okay. Kalugit, kalma. Ginawa galong. Exhale. Kana, pomo. Relax lang. Ano na? Relax. Ay. Pwede na ako doon eh. Sa Facebook mo kita. Gani no. Sige ma'am.
Ah. Kili sa mga vertigo ka naman yung nakalaro. Ah. Okay. Thank you. Dre, picture ta.